paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya na daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Waraw, Abay tata. adda pa pananta. Ay, jak masangaw. Mapantay jay ili. Mapantag video kay. Adaramida. Anyaya nga min day tabas-basaan. Mujul ko day taoy. Ay, tulahamin na kita mujol-mujol. Umay kakidain. Lepas sa kano day ito yung mujul kaw. Nagkuna. Nyangkel kaw. At patsim mo day tangangkel mo. Umay kakidain. Taikan ka iti kwartam. Manaw. Mano ayat ikayat mau. Talagang ikan nakiti kwartak. Agpili kan. Dahito'y limagasot. Wino sangaribaw. Ha? Ay, hindi ta sa ngaribaw. Tangaro day. Jakmat mapirukan ni Kwaro gay. Nakitak mo't itay ang nagkuyog dakan ni Kabadong Kapitan. Manan? Wun, Kapitan. Ay, kasarita ko man ni Kwaro ang mapandamanin agronda inton rabi. Intulod nan sa ni Kabadong ijay ili. Nagpaili? Kasano ngayon sa trabaho ni Kwaro? Itay pa'y anapanda, Kapitan. Maluman ngam di da pa'y nagsublay. Ay, una yan dagajay. Tata ba daw? Pagawid na kaw, tatapay lipas sa kamujul kaw. Anya nga agaawit sa asawam. Naitulod ka matan dito yung video kiyan. Kunak aya nga itulog na. Di kunak kadwain nak nga video kay. Anya? Apay aya mabutbutan kalaunay. Agungat nga rod ni uncle kaw. Ay saan? Siyak, di makamukin ka. Kapitan, awan pa'y mat ni Chip Kwaraw. Apay ngay? Nalipatan nansan tinagaway. Ay, naglukon. Isuasaan kami ang nakapagrunda idirabi ay, Kapitan. Ay na, adun tumanin tagreklamo ang natakawan, no kasta. Mabutang kami mat nga agrunda, no dakda kami laang, Kapitan. Nagdurugang idirabi ay badaw. Unay kan aya tuyang my love. Nakabanikas ka, sumabat kanya. Ti saludsod ko ti song batam. Nagdurugam idirabi ay Ay, sa anak pa anak naturog tuyang. Tatimulo nga kadakwaraw, ganapan nagrunda. nagrunda ka man. Kituwain, rinundaan may tintiro akabildatan. Tapno awan pulos ti matakawan. Awan pa'y inanak. Kasta unay tipuyat ko tuyang. Kasta aya. Ay kunak ano napan ka man ang nagaramid iti kalukwan. Ay saan tuyang. Good boy akaon. Di ka ka di mamati. Ay iti pa nagrupropak. Malala ko mo nagkangarudan. Itimplaan nak iti kapek tuyang. Wan, igatangan ka pa'y ay iti pandisal. Tanay, nagrunda ka gayam. Waraw, no damagin ni nanam atuyang, no nagrunda tayo idirabe. Wen, kunam ah. Kat no napantamad nagbidyo kay. Di mo ibagbagaday ta. Sige. Tagsublitan tumanay. Ha? Nagmayat gayam tag video kaya niya tataba daw. Nagadupay ti nagpipintas at chik si Jai. Kitwin mo't nga may. Nagdamag mat kan kanyang uncle kaw. Anya nga iti isong batmaw. Kastoy na iti baga. Aw. Nagpakadwa ak kinikwaraw anapan ijay ilay. Kunak ah. Ayaw si. Iso asaan ka madanagan kwaraw. Siyak, ti makamuking ka. Ay, una yun aya. At damanan nagitagtatakaw dito barangay tayaw. Ay namaray, di ka kadimadanagan. Tanibadong ka, sumursurot ka dakwarog amapan agrunrunda. Anya? Amumutan ni badong ka maray, managtulong dito'y barangay tayaw. Kasano ko mga ibagamday ta kat nakitak mo't idakan ni Kwarog ang nagpailay.
Nagrundada. Kastaya. Wen, pinag-service da di tricycle ni Kwarog. Kastagayam. Iso nga awanan ti matakawan dito'y barangay tayaw, maray. Natalnan to'y barangay tayaw. Gaputad na ni Badung ko at tumulong nga agrunda. Mapantamanan ni Jebijok yan, inton rabi ay, Kwarog. Mapantamanan. Kitwin na. Mabuti nga kaon. Pagbut ngam, Ni uncle kao. kunak matking kaasyak ti makaamukin kwa na. Apay, saan ka mabutang kininana tuyang? Yak to pa'y mabutan kini kumpare ka, kapitan. Nito yang kiday. Uy, nagtulad kan tataba daw. Kitwin, iso ano kunak ang mapantag video kay. Mapanta, awanay, tado ada magdamagay. Wait! Amo, kasi murot ka manen anagrunda kini Kwarog idirabi ay. Iso nga insagana kon ti kapay Badung. Ay na. Nagmayatay to yan. Kasto'y kumakanayaw. Ay, kumusta nga di pa nagrunda yaw? Ha? Ay, kuha? Kung naman nagrunda kayaw. Kawat may, nagrunda kami to yan. At da natiliw yung agtatakaw? Ha? Kuha? Awan pa ay tinatiliw may. Nagpatinggaan nga itinagrundaan niya. Aging gaya ka dyan apuro ka. Ay, kunak ka. Talaga adakkel akatulungan da ka dito'y barangay tayaw. Tuyang. Mabalin ka din ngayong kagluton. Mabisina kong tuyang. Ayun anya. Ay na, makapabisin ti agrunda. Ay, kitwon na. Sapay sinursur may tintiro akabildatan. Wan, amo. Iso wan, sige, mapanak ang lutan. Tagkapita man. Nasamit day ta tinimplak akapay badaw. Nagsamit ti panagayat mo ato yan. Ay na. Kas kamo ilagar-aram maninay. Mala, hindi agluton. Warag. Adaman lagamagag. Anya day ta? Ibagbaga ngamin ni Badungkaw, asumursurot kada kayo amapan agron-ronday tirabe. Ay, pudno day ta. Damaga kano pudnumot lang tibagbaga na. Pudnaw, saan nga gululbud ni tataba daw? Talaga sumursurot no agrunda kami. Ay, mayat garod ano kasta. Rinabi iti pa nagrunda may. Isukat ti ko na. Iso asan mo apagpupudutan ni tataba daw nga? Saan nakaaluklukon day jay? Jake, birbirukan na ka ni Kapitan. Abay ka now. Adda ka no ibagana kang ka. Kuti baga nalatan akada kayo atanod na. Oh, si kakano ti kayat na apang ibagaan. Iso abirbirukan na ka. Ha? Kat ibaga mo inton bigat kami ngagsarita. Oh, di saan tayo manan amapan agronda? Saan pa'y lang? Apay ngay. At dapapanan mi kinitataba daw. Agungat ni Kapitan. Saan tayo matan nga agronronda? Inton sumaruno na rabe eh. Nasken kami nakaduak ni tataba daw ngagpailay. Ay, apay anagado dagiti nakapila dito yung warti barangay, ha? Ay, umayda ka no agreklamo, Kapitan. Ay, nagadudan nga. Apay, anya ti ireklamo da. Jay ka no natakaw at arakenda, Kapitan. Anya? Adda natakaw a manok, pato, kaldeng, kan adda pa'y natakaw anwang kas kadabaka. Ay, nagadumatan. Wun, Kapitan. Ay, manuma nga minarabe nga awan tinagronda at anog. Kunakon kay. Kasanaw, aw-awisan ni kabadong ni Kwarog amapan ijay ilay, Kapitan. Rinabi ay amapan da ijay ilay. Ay, agungot ako, no kasta. E saanin na nasaya ati mapaspasamak. Idi kumapay anagungat ka, Kapitan. Impagta nasapa ka anang lukat maray. Umayak man gumatang itikapi ni Badung ka. Ay, nagswerte mo ni Badong Maun Maray. Nasken atari patwak ana imbag. Tamapan ngamin agron-runda. Anya? Kaya't nakano ti tumulong dito'y barangay.
Iso asumursurot kada kwaraw ama panagronda. Ay, dita ka nagkamali, mare. Nay, anya nga'y tinagkamalyak, maray. Saan anapan nagronda ni Badong mo? Kat no isumati ko na na. Ululbudan na kalaang. Luklukwan na ka. Anya? Kaya't mo amaamuan no sa dino ti papanandakan ni Kwaraw. Ay katuan ah. Surutom iday iji ilay. Ijay mo amaamuan. Even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Mayat ti pa Kwaraw. nagkansyon, Mau. Mayat badlay. Mayat. Hanggang mayat at ti pa nagkansyon ka. Uray danggam. Kwaraw. Ah. Ang mati ang maangot ko ah. Anya nga hangout. Kasla angot ti bakay. Ha? Awan mat mahangot ka. Kasla dalahan dito asinagta. Danggam kit diti pa nagkantak. Aba. Ha! Mabalain asyak mati kumansyon kwaraw! Ha? Dito yang kunakay. Anya tar aramidin nyo dito'y video kyan ah! Konak man nagron-ron takayaw! Kwa, Ay. tuyang. Oy. Hindi na kita nakastata daw. Kasi kati mga wawis kanyak di tao. Di mo buti bagbagan ah. Kasta kaya ma? Anay, tuyang. Anay. Patangtila kayang ko ah, tuyang. Anay. Ay, simot ni tata daw. Oy, nagsakit na ita. May sinan sa tilapayang ko. Anay. Ay, kasimot ni Kabadong. Uy, talaga akaasi kagawad. Kasta unay ti sangit na, idi guyod ni nanatuyang tilapayag na. Nasingpot ni Marituyang. Hanggang numakaw nga, tay na. Kabutbutang mata. Ni tatabadong nga main. Awis iji bidyok yan. Kayat mo may. Libre nga raw. Kwarog. Ha? Nangkal mo. Ayan na. Isumsamat tagturong dito'y tersena. Ay, pumanaw ka raw dahil. Nene, papanam ngay. Ape pumanaw ka. Mabuti nga kinyanggal ka. Ay sus kwarog, ang awit ni Uncle mo about. Ha? Ay, tumarahaya ka. Sa dino tinagturungan ni Kwaraw. Ay kwa, nagpalaod, kapitan. Panagkunak, mapandita paradaan da. Tarayan na ka. Idi nakita na ka. Pimanawan. Ni, kapitan, an-anwam ngay tabaot ngay gemaw. Ay pagbaot ko kun kwada. Ah. Mapanak man ita paradaan. Ay sos, ay nam, addatanod, amabaot. Chip, apay at tumartaray ka. Buklaw, ilimang na ka. Apay, Chip. Umayan ni Uncle ka. Ha? Ay, Ni Kapitan day ta sumunga, Chip. ha? Adda awit na abaot. Umayan, ilimang na ko na muklaw. Pangilam mga ngay kang ka, Chip. Ay, dito'y tricycle kaw. Wino dito'y bulsak. Kwa. Hey! Apay nga tarayan na Kwaraw. Ay, kwanggal. Unak na kayo. Ay natin naramid mo. Sumungbat kan, Chip. Tanasakit ti mabaot. Napan kami nagbidyo kay kinitata ba daw? Apay nga grungab ka. Kapapay ka na gati aglabas. Sapay nagpipintas dagiti babalasang aglabas. Abay, day tayo gamabaot hanggang. Ay nakabasol ka. Among mati responsibilidad mo iti barangay. Ay. Pagtali na edem, tili na ken kapya. Ngam na pan kakit nagbidyo ken. Idak pa insurot, Kapitan. So anas ka na madusan ni Kwaraw. Nasakit mo't ati mabaot. Naigaw. Ang kalagsing-sing patakaon. Ramida kung dagiti responsibilidad ko dito yung barangay. Ay, saan asaaw? Aramid pakakitaan. Tando saan talaga abautan ka? Unang kal, ikaray, promise, ramidak dagiting bagak, basta di nakbabautan at akababain. Ewan, kaninton maminsan. Di mon patpatyan day dya ba daw? Tasungsong day dya. Ay, unay katdaytan, takas kalaubing amasapul amabaot, kwaro.
Una umpay ngamin dagiti responsibilidad mo dita baranggayo. Tachiftanod kakat nga rod. Ala sige. Diton tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Duwanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.